musulod na ta ba? Kasi maliit na punta. Kasabanan punta ni teacher. Sige lang, good. Karon rabi ta mag-absent. Magdula-dula sa taba. Kunta yung kasabanta ni teacher ha. Magdula sa good ta. Kasabaan na to dulaon. Pare na lang tanin niyo. Sige. Nagpanay na lang tanin niyo. Ompiang mabayang makulob mahayang. Tabla. Ompiang mabayang makulob mahayang. Ako na. Tago na mo dito. Iya tago siyang pwede ta masaktan. Sige. Kaya na. Bulaga, magkatago na kayo. Wala sa likod, wala sa harap. Magbilang ako ng 10. Kaya ano yung pagkubay? Kasi makitan ko. Sige ko makitan to eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kana nanago tong duha. Nani, bunga sa avocado di abay. Wow. Sam-sam. Ako daling ko unbay. Lami ang avocado oy. Tanong pada nako be kung nabay bunga. Uy, ito ay pinapa juday bay. Ako ada itong tawagan siya para tabangon ko. Sakit kang adabay. Siya na ever ko nakita na avocado na puno. Sure, uy. Kaya ganit, tabangin kong kuha. Tara. Kaya. Ayun, ako nasa ka ba? Tawa, kaya puling ninoon ko. Muna, di man ka maminaw. Mo, gang kakaabot. Kaya mag-sales lang dya. Uy, nagunsungan mo dila. Kalimot naman nagdula tagtaguanay. Ay, nagdula dito. Kalimot sa gigme. What?